Adlaw mga bata, kamusta na mo diha? Ako ang inyong maestra, si Ma'am Rachel. Andam na ba mo makakaton karon nga adlaw? Karon nga adlaw, mukaton kita og usa na pud ka letra. Kini nga letra mao ang letra nga I. Unsa gani atong tun-an karon nga adlaw? Letra nga I. I. Kini ang dako nga letra nga I. Ang iya nga tunog I. I. Letra nga I. Kini naman ang gamay nga letra nga I. Ang tunog I. Ang tunog I. Gamay nga I. Ang gamay nga I. Unsa gani ang tunog sa dako nga letra nga I? Very good. Unsa gani ang tunog sa gamay nga letra nga I? Very good. Ita nga mga hulagway, ug ilhon ninyo kung unsa ni nga mga butanga. Una, unsa ni? Very good. Itlog. Ang sinugdan ng tunog, I. Ug ang sinugdan ng letra, I. Kini unsa ni? Very good. Isda. Ang sinugdan ng tunog, I. Ug ang sinugdan ng letra, I. Unsa ni? Very good. Iwag. Ang sinugdan ng tunog, I. Ug ang sinugdan ng letra, I. Ibaw na mo, sa dako ug gamay nga letra nga I, mutuon na pud kita unsaon pagsuwat sa letra nga I nga gamay ug I nga dako. Mao kini ang pagsuwat sa dako nga letra nga I. Usa, duha, tulo. Usab. Usa, duha, tulo. Ani ang pagsuwat sa gamay nga letra nga I. Usa, tuldok sa babaw. Usab. Usa, tuldok sa babaw. Karon, mukat na pud kita og numero. Kini mao ang numero nga duha. Duha, duha, duha. Na ako'y ipakita ninyo nga mga hulagway ug ihapan ninyo kini kung pila ka buok. Pila ka buok ang lingkuranan? Duha. Pila ka buok ang lamesa? Duha. Ug pila ka buok ang lapis? Duha. Pila ka buok ang relo? Duha. Sa duha. Usab. Usa. Duha. Good job mga bata! Inyong nakatunan ang dako ug gamay nga letra nga I ug unsa ang mga tunog kini. Ug inyong hapong natun-an ang numero duha. Kita-kita sa sunod mga bata. Salamat sa pagtan-aw ug pagtuon.